Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kininausabon yung ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lahi na sad nga istorya ang tagaanta og kinabuhi diri sa tuang YouTube channel. Na pinada sa usa sa ato ang mga subscribers sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Ang inyong pag-like ug ang inyong pag-share ug ang inyong pag-subscribe ug pag-click sa notification button dako na kanang ikatabang nga mapalambo pa nato ang atong YouTube channel para padayon ta nga makahatag ug makashare og istorya nga makadasig kanatong tanan. And of course, ay sa mga kalimot sad sa pag-subscribe ug click the notification button sa katabi with Ate Gems. Kung diin inyo makaplagan ang mga repurpose na to nga mga video nga wa na ninyo makaplagi nining ato ang channel. O kung kamo diha, ginahanap mo nga mopada sa inyong kaugalingong suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Sa di pa ta mo padayon sa to ang istorya, ato din pangumustaon na to mga kaigsunan karon nga mga OFWs nga labi na sa mga nanaadi sa lugar sa Middle East. I'm sure nga medyo kulba-kulba gyud inyong kahimtang diha, but we are praying nga ma-okay lang gyud mo diha. Kay kitang tanan murag apektado nining gubot nga nitabo aning ubang mga nasod karon. Pero mao na ginaingon nga sa matag usa nato dun na tay kaugalingong gubat pagatubang sa mga pagsuway sa tuang kinabuhi. So mga ka-dear friends, ita maglangay og aniya na ang suwat tampo karong adlaw diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh, dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo og sa tanan nagsunod sa imong Dear Papa Joe Stories sa imong YouTube channel. Ako diay si Hana, 31 anyos na ang pangidaron og minyo og dunay tulo ka mga anak. Usa ko sa imong mga suking tigpaminawan sa imong programa sa radyo hangtod na karon dinhi sa imong YouTube channel. Sugdan nako akong istorya diyang nasugatan ako balik ang usa sa ako ang mga high school admirers. After so many years, nagkita mi sa mga lalaki ug wa na nako damha nga siya di ay. Ang lalaki nga gitawag sa Tagalog pa nga tadhana. Yes, Papa Joe, siya nga ako nabana karon ug amahan sa akong tulo ka mga anak. Pero before mi niabot karon nga sitwasyon, dili pud basta-basta ang mga pagsuway nga among naagian. Tuguti ko nga balikan nako ang akong kaagi ug ang kaagi sa lalaki nga akong nahimong bana. Niadtong high school pa ko, diay duha ka lalaki nga matawag na kog masugid nga manliligaw nga tawagon lang nato og Jack and Daniel. Kini silang duha kay manag-amigo. Di kay ordinaryong amigo lang. Best friends pagyud silang duha. Mao gani nga diyang nanguyab ang matag-usan nila kanako wa nako isulti sa ilahang duha. Bali gisekreto nako. Kay di ko gusto nga maguba ang ilang panaghigala. 15 years old pa ko niadto ug wa pa ko'y plano nga musud og uyab-uyab. Wa pa ko'y plano nga dunay sugto nilang duha. Mao nga ako na mismo ang nihangyo nila nga di na lang nila ipanabi sa uban. Kaming tulo si Jack ug Daniel kay mag-classmates. Mao nga di ko gusto nga dunay issue namong tulo. Labi na nga pareho na kong suod ang duha ka mga lalaki. Nagsingabot ang Valentine's Day niadto pero sad to say nga natul og Sunday. So mao nga di mi makaselebrate ang nga estudyante sa actual nga Valentine's Day. Pagka Friday pa lang sa hapon nato sa pagpamuhi giatngan ko ni Daniel sa gawa sa gate para hatagan og pungpong sa mga buwak nga kinutlo ra niya sa garden sa among school. Happy Valentine's, Hana, matod pa niya nako. Og itubag pud nako nga Happy Valentine's pud. Niya ni padayon og lakaw para mopauli sa mua, bitbit ra gihapon nako ang iyahang buwak. Pero diya sunahan nagatang pud diay nako si Jack. Naapod siya dala nga usa ka buwak. Unya ningon nga nanam day nakauna nako, pero sige lang mugrit lang gihapon ko nimo og advance happy Valentine's Day, Hana. Matud pa niya unya ni aksyon og butang sa flower sa akong dunggan. Medyo nauwaw ko sa iyahang gibuhat kay nakornihan ko. Labi na nga gitan-aw mi sa mga tao nga among kasugat unya na nga tawa.
Gikuha na ko ang buwak sa kondunggan unya gisagol na ko sa pungpong nga buwak nga hinatag ni Daniel. Pero wala di ay ni gikalipay ni Jack. Ningon siya nako nga, lain na nimo hana oy, gitangtang man nimo nga akong buwak nga gihatag nimo unya gisagol nimo sa buwak sa akong karibal. Napatras ko og nasya ko kay wa ko magtuo nga ingon adto ang iyang isulti nga adto na pay sagol nga kasuko. For the first time, katuwa ko nakita ni Jack nga nasuko unya isog kay gnaw nga murag nag-abot ang kilay. Sa imo ra man po ning best friend gikan ng flowers so nganong ikasuko man na nimo? Sulti ko pa ngadto niya. Pero mas nisamot ang kasuko ni Jack sa pagtan-aw nako. Puwa na kay ang mga mata og mulugwa nas kasuko. Unya kalit niyang gilabni ang mga buwak sa kong kamot unya gitunob-tunuban. Totoo, wa ko kalihok. Kay bisan og gamay wa ko ma-expect nga iya hatong buhaton. Dito na ko nibaw-an nga naa di siya kasayuran nga nagka-interest po di ay nako ang iyahang best friend. Diyang nakabawi ako sa akong pagka-shock sa iyahang gipakitang attitude niya itong higayuna, nipadayon ko sa paglakaw ug ako siyang gibiyaan. Pero nisunod siya nako. Samtang nagsunod siya, wa siya puwa sa pagsigig sulti nga nakagusto ko no kaayo siya nako. Ganahan ko no kay siya nako. Mahal ko no kay kunya. Unya matud pa niya, ipaglaban ko niya og patayan. Kinsa man say makigpatay nimo Jack, oy, si Daniel nga imo ra man ang amigo, unya amigo man sad nako siya. Sama nimo good. Friends man akong pagtan-aw kang Daniel kay bata pa ko. Wa pa ko sa akong unahunaan ng uyab-uyab. Pero nisinta siya og nasuko. Unya, si Elijah, grabe man kayo na makadikit nimo. Unsa man, uyab na nimo si Elijah? Kasi Elijah ba, uy? Naglibog ko siyang gisgutan nga pangan. Kaya wa man ko'y Elijah nga nailhan nga nanguyab na ako. Pero wa na ko makatubay. Sa iyang drama kay niabot ang akong igsuon nga lalaki nga nagdrive og motor para sunduon ko. Nisakay ko sa motor ni Kuya unya gibiyaan si Jack nga nag-alboruto gihapon ang naong. Bad mood lang siguro si Jack nitong adlaw mao nga ako nang ikalimtan ang iyahang gibuhat. Nagtuko nga next Monday nga klase maulian na siya unya mabalik na sa normal ang iyahang kinaiya. Pero pagkabuntag sa mong classroom, wa musud si Jack. Pagkaudto, after lunch, ako siya nakitaan nga naglakaw sa ground sa among school. Pero wa siya mulahos sa among classroom. Pagkatutaod, dihay among nadunggan nga saba sa gawas. Nagdinaganay ang mga estudyante paingon sa ground school kay naakunoy gisaniban sa daotang espiritu. Nagihay og pangpanggawas ang among classmate ni Daniel hasta kami nakiusyoso sa. Pero wa na mundamha nga ang estudyante kuno nga gigasaniban kay si Jack di ay Papa Joe. Diya si Jack taliwa sa ground sa mga eskwelahan, nag-wild, nagsigit-syagit, nagligid-ligid, nga kanang kung tan-aw nimo mura siya dunay ka sinukmagay. Doon na siya mga pangan nga gipanghisgutan nga ako lang ang nakasabot nga connected sa iyang pag-wild sa selos nga gibati kang Daniel ug nako. Pero doon na pa siya laing pangan nga gisgutan nga nadungog na nako last Friday. Niadtong gihatagan ko niya buwak para Valentine's. Ang pangan ngayong gibalik-balik ug sulti kay usa ka Elijah. Kini manggod ka si Elijah o kinsam jud ka ni siya. Nakapangutan ako kang Daniel nga di aras akong tupad. Wa pag ko kakitaan ng Elijah pero pirmi na niya hisgutan ni Jack nga iya ko nung laing best friend gawas nako. Tubag pa ni Daniel nga gusto unta nga moduol para sa iyahang amigo. Pero nahadlok na lang kay apil ra ba ang iyang name ug mention sa mga tao nga karibal ko niya sa iyahang love diri kanako Papa Joe. Nauwaw na ko sa mga tao kay ako ug si Daniel ilan ang gipanan-aw. Mao ilang pagtuo nga hubog si Jack unya nagselos mo nga nagmaoy. Nagtuo sila nga adunay relasyon ang usa nila ni Jack ug Daniel diri nako. Unya ako silang gituhog mao nga nagmaoy si Jack. Ana pagsaan nakapasamot pa gyud Papa Joe sa pagkabati sa akong imahe kay hasta ang napagan nga Elijah uyab pud kuno nako o ang gihinganlan niyang Elijah. Doon ay mga maestra o maestro nga niduol kan Jack para badlungon siya pero mas nisamot pa siya pag wild. Nagligid-ligid na sab sa yuta, dungan sa pagsukmag sa hangin. Kung tanawon mo siya, mura Diyos na kontra.
kay naa pa siya murag gituok pero wa siya kontra. Wa madugay nangabot ang mga tanod nga gipatawag sa moang principal para mo rescue kang Jack. Gitabangan siya 5 ka mga lalaki kay kusgan man kay siya. Diha pa siya napin down unya dihunong sa iyahang pag-wild. Kung unsa magay hinungdan sa iyang pagkaingon ato, way nasayod kay matud pa sa mga tanod dili hubog si Jack kay way baho nga alkohol bisan og gamay ang iyang baba. Naingon nga nagutman lang kuno si Jack. Ug ang uban ingon nga nag-breakdown kuno tungod sa selos. Ang uban ingon sab nga nasudlan kini ug dili ingon nato. Dito lang gidala si Jack sa health center sa among barangay para matanaw ang kahimtang. Ang mga estudyante sam nag-iyahay og panguli kay tungod sa nahitabo gipapauli og sayo sa mga sayo sa principal ang tanang mga estudyante. Nagtuang tanan nga mga babae nga nag-relapse lang si Jack unya pagkaugma maulian dayon ug mabalik na sa normal. Pero pagkakadlaw nag-text si Daniel nako nga patay na si Jack. Kaya naghigot daw siyang liog. Napalgan ko kini nga nagbitay sud sa iyahang kwarto. Daghan na shock, daghan na di makatuo. Ang pipila ka mga tao sa school kay ako ang ilang gibasol kay ako kuno hinungdan sa paghikog ni Jack. Kay gituhog kuno nako ang 3 ka lalaki. Gipanalipdan ko ni Daniel, siya ang nag-explain nga limpyo ang akong konsensya kay wa sila'y relasyon. Pero naako no si Elijah. Si Elijah nga way nakaila kung kinsa, pero mao'y gisigihan og mention ni Jack. At first di ko affected kay bisag usa way kamatuoran, pero nadugay nadutlan gyud ko, labi na nga ako naman hinuon ang padungog-dungugon og naon sa ba nga ako na may sad-an nga wa man ko'y gibuhat nga sala. Gitapos na nako ang 3rd year high school ug pagkasunod tuig ni transfer ko og laing eskwelahan. Ug sa kanyanto nakabato nako og kalinaw. Gilikayan na nako makipag-communicate sa bisan kinsang tao sa akong past nga sa school, apil na gani si Daniel Papjo. Effective ang gibuhat kaysa kung new school malinawon ko og why nakailan nako. Makastudy ko nga why disturbo. Wag yapon ko mo entertain na ng love kay na trauma pa ko kan Jack nga bisag wa may relasyon. Ako ang nabuthan sa iyang pagpakamatay. Padayon ang pagpanlabay sa mga adlaw, buwan ug katuigan. Nakagraduate nako sa konkurso sa college unya nakatrabaho sa usa ka BPO. Dito nako nakit-an og balik si Daniel kay dito pud siya nagtrabaho. Nalipay ko nga naday ko'y kailadaan sa company. Nagkumustahanay mi si Daniel. Magkuyog-kuyog og break hangtod sa pag-uli sa boarding house iya kong ihatod gamit ang iyahang motor. Single pa pud ay si Daniel ug pareho min duha. Mao nga wa malikayi nga nibalik ang spark sa among mga pinugnan nga pagbati niyatong high school paming duha. Pareho namin duha nga naa sa saktong edad. Mao nga gisudlan na sad namo ang giingon Papa Joe nga linapaay sa leon og karnero. Usa ka adlaw niadto ako nadiskubrihan nga nagbunga ang among gibuhat ug buntis ko sa among anak ni Daniel. Walay problema kay di mamiangay mahadlok kaysa gikangon ko pa pareho nami nga naa sa saktong edad. Nagtipon na migpuyo si Daniel ug nagsabot mi nga ni kahuman na lang nako panganak magpakasal mi. Pero masila na ako pagbuntis ug ni-request ang doktor nga mas maayo nga muundang sa ko sa akong trabaho para makapahuway og tarong. Nasa layo ako mga ginikanan mao nga di sila makatabang og katiman nako. Si Daniel pod wa na pud siya mga ginikanan kay ang iyang tita Eileen nga usa ka buta mao may iyahang nadak-an nga tuan nagpuyo sa probinsya. Mas maayo siguruhan na nga adto na lang sa probinsya mapuyo kay mas makapahuway ka didto. Mingaw, way saba unya presko ang hangin. Suggestion pa ni Daniel. Nisugot ko sa iyang gusto kay ayang plano nga after sa kong pagpanganak mobalik mi syudad. Sakto kuno nga makakuha siyang balay para sa among tukuron nga pamilya. Pila ra may istorya ni larga mi sa probinsya nila ni Daniel sa balay sa iyang tita nga nawagtangan sa pananaw. Butan kayo si Tita Eileen kay bisan og di siya makakita kabisado niya ang tibuok balay unya makaibaw siya asa nabutang ang mga gamit. Magkamao gani siya nga mulungag sa kusina.
Pinangga kay ko ni tita. Mawaw lang ko kay nabali naman noon. Imbis siya ang silbihan kay di siya makakita, ako naman hinuon mao'y iyang giayo og atiman. Kami lang duha ni Tita Eileen kada weekdays, kaya nagtrabaho sa syudad si Daniel. Kada weekend lang siya mo pauli. Usa ka Fridays sa gabi niabot si Daniel gikan sa syudad ug nagda og karga sa likod siyang motor. Diyan man ka namalit ana Daniel, abi ko ba og magkuyog tag shopping sa mga gamit sa bata. Pangutana ko pa, kaya ang iyang dala Papa Joe usa ka karaan nga kuna o crib sa bata. Halata nga ginamit na unya kahoy pa ang dapat. Hanap-hanap pa gani ang pintal. Ay, naikog og balibad sa tiguang nga ni-offer na ko baligyan niyo 300 rupiya. Kining kuna sa ihang anak daw. Wala ko no siya malungag. Ako lang gipalit. Unya, sayang man pud kung ibili na kusdan. Ako lang gikarga gidalan lang ako sa ato. Ay kabalaka kay mamalit ag brand new nga kuna sa atong baby. Ug kining kahoy nga kuna hipuso na nato sa budiga gud. Si Daniel mismo ang nagbutang sa kuna sa among bodega, kauban sa mga butang nga wa na magamit. Sunod adlaw, nagkuyog mig pamalit sa mga gamit sa bata. Ready na mi sa paggawas-gawas o sa paggawas sa mga anak nga based sa ultrasound kay usa ka lalaki. Pila ka buwan ang nilabay, niabot gyud ang among gipaabot ang papanganak nako sa among baby boy nga gipanganlan namo og Daniel Jr. Cesarean section ang akong pagpanganak mo nga maglisod kog lihok-lihok. Unya, dili man sabi masaligan ang o masaligan namo ang tita ni Daniel. Nakahukom mi nga mangita og katabang o yaya ni Junjun. Usa ka tiguang nga idaran na ang ako nakuha nga yaya nga gi-refer pud sa among silingan. Pagdawat nako kang yaya puring kay kami lang ni Tita Eileen sa balay kay mga usa ka buwan nga wa makapauli si Daniel tungod kay busy kayo siya og sigig overtime. Nakaswerte ko kang yaya puring kay maayo mo bantay og bata. Pero diyang naka-day off si Daniel, unya nakapauli sa among balay, nakuratan siya. Diyang nakit-an si Yaya Puring, nga maorok po di ay ang nagbaligya niya sa kahoy nga kuna sa bata. Diyang kami na lang sa kwarto, doon ay gisulti si Daniel nako. Mura lagi na og bad vibe na kung imong nakuha nga yaya. Weird kayo. Ganong sa tanang tao, ako pa yung gibaligyaan sa kuna. Yun sa masagka niya pagkibaw nga buntis ang akong asawa. Wa na ko siya paminawa, si Daniel Papa Joe kay para nako, dako kay tabang nako sa Yaya Puring, kay experience na kayo matiman og bata. Kay matud pa niya, duha ka buok ang iyahang mga anak. Paglarga ni Daniel balik sa syudad, diya pa nakalugar sa Yaya Puring sa iyang gustong isultin rin ako. Dayana, muhawa na lang ko kay murag di man ganahan imong bana nako, matud pa niya. Nahadlo ko nga muhawa siya, kay magunsa naman lang ko og nga naapabayay bata o niya sakit pa kayo ang tahi sa kong tiyan. Akong giamaaman sa Yaya Puring, hindi mo dayon sa paghawa. May na lang kay nagpahawid rapod siya. Usa ka gabiin niya to nanangit si Yaya Puring nga dunay lakwon. Ako na po siyang gitugtan, kay mubalik naman ko na siya dayon pagkaugma. Bago na ko ng anak mo nga namawi pagikugtug, maayo manunta. Ug naa si Yaya Puring kay naghilak ni Junjun automatic na nga iyahang pahilumon. Kutawan og gatas unya di na ko niya pukawon. Lami kay akong pagkatug nitong gabiyona kay wa na gani ko makamata nga naghilak na di ay ang akong anak. Gipukaw ko ni Tita Eileen kay matud pa niya naa siya nadunggan nga kasikas. Si Tita Eileen pa nakibaw nako o nagpahibaw diri kanako nga wa na sa crib ang ako ang anak. Iya ko nung gihikap, walay bata, uwapod sa kama nga akong higdaan. Napugwat ko kalit, gikan sa kong pagkatug, nibangon ko, nagkabuang ko kung asa si Junjun. Niapil pa og papangita si tita, bisan og di siya makakita. Ako pod, sige ga suong sa ilawom sa kama, ilawom sa mga lamesa, pero wa gyud bata. Naghisterikal na ko, niadto og padung na mutawag kan Daniel para ipahibaw nga nawa si Junjun. Pero samtang nagdial ko sa cellphone, doon ako'y nadunggan. Ug dunay nadunggan si Tita Eileen nga hilak sa bata. Nidali mi og dagan sa gawas ug gisundan ang gigikanan sa hilak sa bata. Dito mi gidala sa gawas sa balay, sa may bodega Papa Joe. Pagsud ko sa bodega, nakita nako kong anak nga si Junjun nga naghigda sa karaang kuna.
Nanlimbawat ang akong balahibo kay nganong naabot ang bata didto. Gidali na ko punit unya nidagan ko og nagkugos pa sa bata paingon sud sa balay. Kinsa kay nagda ni Junjun sa bodega? Dili ka sa Yaya Puring, pero wa man siya ka uli karon. Grabe nga kahadlok ug sagol ka balaka ang gibati niadto. Nga wa na ko makatug hantod pagkaugma nga niabot si Yaya Puring. Sa tinuod lang usa ra gyud ako suspect. Siya lang, si Yaya Puring lang ang akong kadudahan. Nakinumdum ko sa giingon ni Daniel nga bad vibe ko no. Siya sa tiguang kay di siya mutuo nga coincidence ra ang tanan nga giduol siya og gibaligyaan og kahoy nga kuna. Gisugat dayon ako si Yaya Puring ug wa gyud nako mapugni ang masuko niya. Wa na ko magtan-aw nga maguwang nako siya gidad kay akong anak na ang na-involve ani Papa Joe. Yaya Puring, ni pauli kagabi no, pero wala ka magpahibaw no. Si Tita Aileen kay nagilom-hilom ra sa kilid Papa Joe. Na ako'y nakidaotang plano sa akong anak. Ikaw man gyud siguro ang nagtago sa akong anak dito sa bodega no. Karon Yaya Puring, sultihi ko kung sa motibo nimo. Sultihi ko kung di ka gusto isumbong ka sa DSWD. Pero kalit nga nihilak si Yaya Puring. Matud pa niya nga wa siya kasayuran. Dito ra kuno siya sa iyang balay natug gabi ug wa gyud mulakaw mo nga imposible nga nakauli siya sa amo. Ako lang gyud siyang giobserbahan. Sa kalit lang mura siya nahadlok og gipatuyok iyang mga mata nga murag dunay ginahuna. Hana, dili kaha nga gibinuangan mo sa mga kalag sa tag-iya sa kahoy nga kuna? Ako pa siyang gitubag nga, di ba sa iya hagikan ang kuna? Di gyud ako ang original ang tag-iya ana Hana. Hinatag ra pud na pagpanganak nako sa akong unang anak nga namatay. Ha? Namatyan di kag anak? Nganong man ka nagsulti nako? Pangutana ko pa. Laing shocking na pud nga balita ang ako nadunggan gikan niya. Uy, namatyan kog anak. Og isip inahan, dili sayo nang bation nga mawad-an kag anak. Mura kag mabuang. Pero dugay na to. Di na ta maghiskot ana. Ang ako lang isulti nimo mao nga ang kaagi sa original nga tag-iyaan ang kuna. Gihatagan ako siya kigayon si Yaya Puring nga isulti ang iyang gustong isulti kay kining kahuman, kay di kahuman ako Papa Joe, ako na siyang papawaon. Uwahay na pud na ako naibaw-an nga ang inahan sa bata nga unang tag-iya sa kuna kay nalisuan man di ay sa mayong pangisip. Giligo niya iyang anak pero iya ra pud nga gilumsan. Nagtuto ang mga luha ni Yaya Puring samtang padayon sa pagsulti nga maulagi. Pagpanganak niya sa iyang unang anak, kay dunay nihatag niya kuna nga mao kuno to ang kuna nga iyang gigamit nga pakatulgan siyang anak. Pero sa kadlaw, samtang nanlabas siya, iyang gipakatug ang iyang anak sa kuna. Pero pagbalik niya aron padidehon ang bata kay wa na kini kinabuhi. Kumaon na nga naaman di ay na history ka ng kuna nganong gibaligya pamana nimo sa kumbana. Pangutana ko pa nga niya. Nihilak na sabog taman si Yaya Puring. Dungan siya pagsulti nga wa na manggugoy kwarta nga ikapalit og kandila. Tulumanon magud nako nga magdagkot yug ko og usa ka gatos ka kandila kada unang Domingo sa buwan para sa kapahuwayan sa kalag sa akong anak nga namatay. Tungod sa akong nadungog nga pait nga kaagi ni Yaya Puring sa pagkawa sa iyang anak, gibati kog kaluoy niya pero wag yapon na usab ang akong desisyon nga papahawaon siya. Nakasabot ra ko nimo Hana, sige mo hawa ko karon dayon ug kung musugot ka, dalhon na lang pud nako ng kuna. Ulian na lang tika sa 300 pesos. Matod pa niya nako. Akong gihatag og balik ni Yaya Puring ang kahoy nga kuna unya wa na ko magpabayad sa refund. Kay ako pamanggani ang nihatag niya og kwarta. Pagkibaw sa akong banas na itabo nidali siya pag-uli. Niabot po ang akong mga ginikanan nga gikan pa og Mindanao kay nabalaka sila nako. Unya nagkasabot ming tanan nga mamalik sa syudad. Adto na mi mamuyo kay nikuha og apartment si Daniel duol sa iyang trabahoan. Dili na kuno siya musugot nga malayo kami nga iyahang mag-ina. Human na mo paghipos sa mga gamit, nagpaabot na lang sa among sakyan nga van paingon sa syudad. Niduol si Daniel nako nga seryoso kay naong. Hana, napa ko'y gustong isulti nimo, pero sa dili pa, mangailan ko pasaylo nimo Hana,
nga namakako. Wa ko magsulti nimo sa sinugdanan palangdaan nga kailara ko ni Yaya Puring. Di man gud unta ko gusto nga makahinumdum pa ka sa bati nga past trauma nimo ba pag high school. Ngano di ay unsa man day na Daniel, pangutana ko pa. Nitubag siya nako, Papa Joe. Hana, ang tinuod kay si Yaya Puring mo'y inahan ni Jack. Si Jack? Ang akong admire nga matod pa nila naghikog tungod nako. Siya po hinungdan nga nung bati ang akong childhood kay napuno kong trauma. Ang sulti ni Daniel nako nga nakapamilyar siya sa mama ni Jack. Kaya niyatong mga bata pa sila mo bisita usahay sa ilang probinsya. Kutob na diha ang iyang impormasyon about kang Yaya Puring. Pero abi ni mo, Papa Joe, usa sa mga paryente sa side ni Papa o sa Papa ni Jack ang niana sa mua para warningan mi sa tinuod kahimtang sa pangisip ni Yaya Puring. Kay kuno si Yaya Puring nagsuffer og sakit nga MPD o multi-personal disorder. Duna kini sakit nga schizophrenia o sa Binisaya pa usa ka buang. Usa silang gi-mention nga napasa ni Yaya Puring ang iyang sakit sa utok ngadto siyang anak nga si Jack. No wonder nga magsigi kini og hisgot sa pangan nga Elijah. Sa tinud lang, wa ni nagsis Elijah og mugna lang sa utok ni Jack. Ang gisulti ni Yaya Puring nako, nga usa ka inahan ang niunay og lumo sa iyang anak, kay iyang kaugalingon raman di ay ang iyang gipasabot. Namatay ang kamagwangang anak og ilang gidudahan nga si Yaya Puring Rosab ang yunay tungod kay nagpakita na siya og sign nga wa na sa iyang normal nga pangisip. Nawala si Yaya Puring og pila ka tuig unya pagbalik kay mabdos na sab ug ang iyang gimabdos mao si Jack. Nakaibaw ang pamilya ni Yaya Puring nga di siya kasaligan sa pangutok mao nga gilayo nila si Jack ug gida sa probinsya. Sa same province nila ni Daniel ug didto sila unang nagkita ug nagkaamigo. Duda pod namo nga basin dunay kasayuran si Yaya Puring about sa hinungdan sa pagkamatay ni Jack. Unya iyaming gibawsan. Pero mga pagduda lang namo to, Papa Joe. Kay wa magyud mi makapamatuod sa tanan. Pagkakuyaw dahil sa tong gibuhat Daniel, may gani kay nahibaw-an na dayon nato. Unsa na lang og dunay daotang gibuhat si Yaya Puring sa tong anak. Matod ko pa. Unya ni duol si Tita Eileen namo kay naa ko no siya nabalitaan gikan sa among mga silingan. Giadto kuno nila ang karaang balay nila ni Jack nga mao'y gipuy-an ni Yaya Puring. Pero wa na siya dito. Ang balay kuno ni Yaya Puring kay napuno na sa mga ribulto sa Santos. Dagan kay mga kinarton nga kandila nga wa pa nagamit ug dagan pud dagkong nga upos sa kandila nga nagkatag sa sud sa balay. Tinudyod siguro ang iyang gingon nga mga tag sa kagatos nga kandila iyang dagkutan kada unang Domingo sa buwan. Kung sa man gani ang tinuod nga istorya sa kinabuhi ni Yaya Puring ug sa nipanaw niyang mga anak, dili na lang nako tug karon pa. Mas maayo pa nga mo focus ko sa akong pamilya. Sa pagkakaroon, Papa Joe, malinawon kami nga nagpuyo kauban sa kumbana og tulo ka mga anak. Gisuwat nako ni akong kaagi tungod kay ganahan lang nako i-share sa mga listeners nimo. Narami pirmi nagpaipi ug makinaot nga tagaan kag maayong lawas para makabasa pa ka pirmi sa mga nagkalain-laing istorya sa kinabuhi ug gugma. Imo magtatampo, Hana. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe,
tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngunting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang